maayong adlaw sa tanan. Happy Tuesday everyone. Welcome to another episode of our weekly Agiu PIE 7 Forum. Live ta sa DYMR Radio Pilipinas Cebu, 576 kHz sa inyong mga radyo. Sa atong mga suking tigpaminaw sa DYMR sa Kabisayan ug Mindanao, maayong adlaw usab kaninyo. Live usab kita karon sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. Ug manghinaot mi nga inyo kaming ubanan for this 1-hour discussion brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. Ug katong mga dili makapaminaw ug dili makasunod kanato karong adlaw, aduna usab kitay delayed telecast over My TV Channel 30 Mondays to Saturdays 3 to 4 p.m. and Sundays 1 to 2 p.m. Ug karon aniya kita nanukad sa atong buhatan sa PIA 7 Regional Office dinhi sa Gorordo Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Kini si Hazel Gloria ug kauban nako si Stacy Marie Balaja sa PIA. Stace, mayong adlaw. Mayong adlaw, Ma'am Hayes. Mayong adlaw sa atong tigpaminaw ug tigtanaw sa atong weekly Agiyo PIA Forum. With us today, Ma'am Hayes, are our guests from the Office of the Civil Defense, Talisay City LGU, and the Police Regional Office 7. Yung murag daghan-daghan gitag panghisgutan karon, Ma'am Hayes, kay bag-uhay ra gyud nahuman ang undas. Yes, Stace. Last weekend ra gyud, and then Yes. mangutana ta ug mangumusta ta kabahin sa operations aning nagibuhat sa kapulisan sa atong mga terminal stations ug sa cementerio last weekend. And aside ana, Ma'am Hayes, ato pong hisgutan kabahin sa ipahigayon nga National Simultaneous Earthquake Drill karong umaabot na November 14. Kuyog Yes, nato Stace. today, Ma'am Hayes, is the Public Information Officer of the Office of the Civil Defense from the Region 7, Ms. Riza Joy Hernandez. Sa tanang nagtanaw no o sa tanang naminaw no sa atong Agiyo Forum. So mao lang sana. And we also have Mr. Alvin Santillana, the CDRRMC Officer of the Talisay City LGU. sa ato ang mga viewers o listeners. And last but not least, we have Police Lieutenant Colonel Aurora Rayos from the PNP Police Regional Office 7. Mayong adlaw ka natong tanan, hilabi na sa ato ang mga viewers, atong listeners, ug katong mga millennials nato kay online man ta karon. Mayong adlaw. Sakto yun na, ma'am. Okay. Thank you kay Ma'am Au, si Ma'am Joy ug si Sir Alvin, no. So ubay-ubay gitag pag-isgutan karon, Stace, no, sama sa gingon nimo ganina ang assessment, no, regarding sa katong nilabay nga undas ug ingon man ang fourth quarter nga instead, no, last quarter na ni siya, Ma'am Joy, no. Siguro unahon na to ang OCD ug ingon man ang sa Talisay, no, nga ma'am unsa may since fourth quarter na ni siya, unsa may mga achievement, no, nga ato ang pagabuhat, unsa atong gina-expect sa kaning NSED ug ingon man unsa mga preparations nga gihimo nato sa OCD ug especially pud sa LGU nga I think sila man ang ato ang pilot area, Ma'am Joy. Daghang salamat no. Actually si nationwide simultaneous earthquake drill pagahimuon ni nato kada quarter no for 2019 na atay na identify na nga mga pilot area but wa ni siya nagaingon nga ang pilot area mo mag-drill. So tanan gi-encourage nga mo participate, mo join sa drill no and every quarter. Especially katong mga lugar diin adunay daghang mga tawo or population. For example, kaning eskwelahan no. Eskwelahan, hospitals, kaning mga malls no ato ni silang gi-encourage kaning mga high-rise mga business entities no mga condominium units no wherein na ay daghan kayo nga tawo, so diin makita nato ang ilang pagpangandam no ato pod og i-test ang ilang capability to response in the event of a disaster nganuman kung ang earthquake ang istoryahan murag nagtrending ni siya this month no and last month no for the Mindanao earthquake, so karon gipang hingusgan gyud sa national nga kagamahanan para makita gyud nato ang contingency plan in every locality para matan-awan nato pod kung unsay action nga mahatag pod sa atong national nga kagamhanan pinaagi sa pag-assess no sa ilang kapabilidad sa pag-perform no sa gitawag nato nga nationwide simultaneous earthquake drill. Kay Sir Alvin, sir, unsay mga preparations nga gihimo nato sa Talisay? Okay, since last week nagsugod na tag coordination meeting and then
ang kada participating kuan nato ato ang institution nagkuan na sila, naghimo na sila sa ilang kaugalingon nga practices, no. Ang Talisay di ay during the National Simultaneous Earthquake Drill, ang pilot na to is ang poblacion area because dinha naka-concentrate ang ato ang mga schools, no. Ang Talisay City Central School, ang Science National High School dinha, and then naapod ang Sisters of Mary, naapod dinha ang ato ang Talisay City College, Malayan Academy, and ato ang Santa Teresa School. So ubay-ubay diyang naka-concentrate, mao na siya ang pilot namo sa area nga gipahigayonan or gischedulean nato ron sa National Simultaneous Earthquake Drill. But ang Talisay City per se, ang tibuok schools mo perform. So it has been kuan na maguna nila, naanda na sa Talisay nga tanang schools mo perform, and around 40,000 na siya ka students ang mo perform na. So daghan ubay-ubay na siya. Now ang i-concentrate lang nato og evaluate on November 14 is ang kaning poblacion area. Kay last 2016 when we had our NSED pod pilot, dito man pod mi sa Tabunok atong pinaka daghan pod og traffic nga area. So this time diri mi mo concentrate sa atong schools because as we learned from the earthquake last week sa Cotabato nga ang mga estudyante bisang kuno og na practice na sila sa ilang drill, there were still mga chaos nga nahitabo dito. Nagpanic gyapon sila because wa man jud sila ka imagine unsa yun ang earthquake. Because during the drill, ang ato manggong pag-simulate sa shaking is just the alarm phase. Ato ran patingogon ang bell. Kay because di man ato mauyog ang schools, no? May tatog mauyog. Now karon, so maora na siya. During the drill, amo ang paninguhaon nga amo lang kanang dugangan og mga sound effects nga aron mo ra na gyud siya og naay kanang dagugdog nga nga earthquake. Okay, so ang amo ang ipakita ni Ani sa national is amo ang pag himo sa matag schools sa Talisay nga resilient sila. They will be responding on their own. Ang amo ang trabaho sa DRM is to coordinate with them and to coordinate the drill because ug walay mo coordinate sa drill basig ang safety ma-compromise unya. Walay magtan-aw sa safety sa so ang amo murag bagay ibutang nato nga wala kalihok ang DRRM office, ang matag schools mismo, sila ra mismo ang mo responde silang kagalingon. What we will do is we will just pick up the injured and bring them to the hospital. So mana ato ang testingan ang each school's resiliency o ilaha pong preparedness pod. Sir, with the coordination meetings ngayon yung gipahigayon, no? Kumusta man, sir? Unsa may evaluation ninyo sa kanang mga schools ba? Unsa may ilang mga respond? Oo. Actually kanang every NSED good mo perform na sila, mag-evaluate sad mi ana nila kanang mga schools nato gituyok na namo. Okay man good every time mag-drill na sila, ang ilahang ang among kuan na nila is kuan na sila kanang fair and ang uban pa gani excellent gani ang uban na sa pag-perform nila. So dili kami mag-uol sa pag-perform kada isa ka campus. Ang amo lang anis ang pagtahi nga pag-implement pod sa incident command system nga there will be one incident command system and area command system na asad sila. So meaning ang among buhaton is matag schools na ikagalingong IMT, and then there will be a kuan kanang ang DepEd will be the one mag-umbrella na sila para sila mo umbrella sa tanang schools nga mag-reporting. So ang mahitabuan na niya real time ang ato ang paghatag sa report. Appeal na tong 40 schools including the high schools and elementary, public and private, muhatag pod sila og data on pila ka buok estudyante ang nag-evacuate and pila pod ka buok injured and pila pod ka buok ang ilang ipa-pick up. So ang concentration dyan mo is mainly on the kanang students yun, ang mga bata. Kay mo ni sila usas mga vulnerable sectors. Lagi tinuod, sir, no? So dili pa ko ka-imagine sa kay wa pa man sa jud naka participate sa kanang NSED ba, no? Kung unsay feeling gyud sa kanang mga bata
Di ba kay before katong na earthquake diri, oh wala man gud to siya klase o na kaluyan ba nga wala siya klase. Si Ma'am Joy, ma'am kani siya nga NSED is dili lang ta sa Talisay mag-concentrate no. Unsa siya sa whole Central Visayas ni siya naagay na siya mga especially gud sa mga schools ba na gud siya kaning pag-conduct sa kaning simultaneous earthquake drill. Okay, ang drill manggod ang NSED nato dili lang ni siya sa Region 7 or Yes, sa Visayas oo. region. Mm-mm, It's mm-mm. actually the nationwide. Yes, So oo. tibuok Pilipinas ang mag-conduct niya ni sabay-sabay Mm-mm. with of course ang pilot area nato from the national is Mindoro area. Mindoro, oo. Wherein diri sa Region 7 mao ning gi-identify nato ang Talisay. Talisay. So strategically ang atong pag-identify sa area makita nato of how vulnerable the LGU is. So mao nang ato na silang gigahinan gyud no og pondo para maka-perform pod sila didto. And of course tan-aw nato no kung ang linkages between the local, the school per se, local ato sa regional o ato sa national. So diha nato makita no ang pagpangandam gyud nga pagabuhaton sa kada locality. So karong February 14, November 14, Valentine's no? na si Ma'am Joy. Valentine's Day. No? November 14, 9 o'clock, buntag ta karon no? Ang gitunong okay. nila nga buntag, alas 9 sa buntag. Kay ang mga previous nga drill nga gi-perform nato is alas 2 sa hapon. So nakita nato dito pod sa hapon nga perting inita no ang atong kuan karon. So naay mga natinuod no nga collapse no. So naay kuan nga gi-change gyud siya sa buntag para dili kayo painit no. So tibuok Pilipinas karon ang mag-perform aning simultaneous earthquake drill. Pero Ma'am Joy, we're focusing now sa Talisay but ang mga schools here in Region 7, they're also kanang request pod sila nga mo participate. Yes, ang actually nagpadatag communication sa regional office sa Department of Education para sila na ang mo disseminate sa kaning communication po dito sa ilahang per mga Department of Education school kanang units no sa ubos para sabay-sabay jud no ang tanang eskwelahan be it private or public school ato na siyang auhag no ato na siyang kung pwede gani mandatory gyud unta na siya nga drill kay nakita nato no ang aksyon sa atong mga eskwelahan dito sa Mindanao area nga bisang naatay mga monthly na gani na sila mag-drill nagyoy mga chaotic no actions nga na-perform sa mga kabataan. So karon siguro ato lang sigurong butangan o gamay nga kinasing-kasing no, nga pag aksyon no para sa umaabot no simba ko lang kay dili man gyud ta katag-an kanus ang earthquake. So naa natay kahit papano no nanatay performance nga atong ginabuhat no. So target gihapon for Talisay mo nang ningon si Sir Alvin nga katong mga schools na dagko kayo og population. So mao gyud atong ginatutukan karon para tanan gyud no makita gyud nato kung unsa gyud ang ilahang kay plus na pa gyud sila contingency plan ni ani no. So ma-test pod nato dili lang kay sa libro lang siya no. Suwat lang kay kung may tag writing of a contingency plan makita gyud nato nga very gyud no nindot gyud ang pagkahimo pero pag abot sa performance sa presentation didto na makita nato ang mga gaps. So with the drill pwede na nato siya nga ma-address no kung unsa man ang pwede nato then i-assist po na ni regional office para pod mahanay na siya para sa sunod na pod nga mga kung tinuod na mapanghitabo no makuanan matabangan sila. Stace? Sa CV, Ma'am Hernandez ba, nakatay Central Visayas, nakatay estimate expected number kung pila ang mo participate ani karon November 14? Okay, for Sa tanan-tanan. November 14, kay dili lang man eskwelahan ang atong target no for Negros Oriental no napod sila nag-signify pod sila for the number of schools no. Actually halos tanan nga eskwelahan Siquijor no tibuok Siquijor mag-perform ang Tagbilar or Bohol province no tanan dito municipality no mag-perform sila
o uban pa nga mga island provinces no naagid sila bisag maingon nato nga dili nga na ka high rise no ang ilahang mga building, but kung mo consider ta kanalang eskwelahan lang gyud kay nakita nato sa Mindanao one story lang gyud siya no. Nakita nato hapa gyud siya, so dili na di ay guarantee nga kailangan lang siya nga kailangan yung 5-story, kailangan mag-prepare na ka kahit balay lang gani nato kung dili gani siya sakto nga pag-build no, dili siya properly kwan naagi posibilidad sa gikusgon no sa magnitude sa earthquake, nagi possibility nga mohapa jud siya. So far, ma'am, fourth naman yun ni fourth quarter and NSED, ma'am. Kanang base sa atong assessment from the past NSEDs kay makaingon ba ta nga ready gyud ang area sa Central Visayas para sa kung mang naay earthquake? Kung naay Base earthquake, sa kung ready may ba gyud ta? readiness no, ang readiness manggod kung may ka depende manggod na siya sa magnitude and intensity no, kay dili man pud maingon ang local government, the fact na they are preparing for it kay murag maingon nato nga na ay factor of readiness na sila, but ang question is how strong no o unsa ka kusga no ang maong big one nga mo effect bisan pa siguro 101 ka nga ready, but ang igo niya no more than enough kay moingon gud siya nga sometimes ma-underestimate magud nato. So kung nature na siya nagid mi kuan sa mga dream O's nga dili nato i-underestimate bisag unsa ta ka ready, kailangan ato pa na siyang i-double i-triple pag yun na siya nato. So akong tagaan si Sir Alvin og kuan kaning higayon kay ngano siya gikan sa Cebu City og kaning Cebu City as highly urbanized city, dako pud ni kayo siya na contribute no about sa preparedness nila during ang iyang mga stint dito sa Cebu City. Sir Alvin? Okay, with regards to preparedness, actually, walay LGU pod mo ingon nga dili sila prepared. Pero pag ingon nila ana, maybe ningon prepared me but intensity 4 lang siguro. Pero based on sa planning gud na namo sa paghimo sa contingency plan, we were thought by OCD nga adto na mo i-base sa 7 intensity 7 no. Kay ngano and above kay that is the time nga mag-collapse na ang ato ang mga structures. So kana ang amo ang gibasihan. So like for example sa typhoon, kung magtaligsik pagali, ready na gani ka, so how much more kung nagbagyo na siya. So imong i-practice ang imuhang mga constituente nga they will be prepared for anything. Of course, kung unsa ihatag ni Lord, wa gyud tayo mahimo if ever ditsoon lag collapse, so wa joy as prepared as kung mahugno jud tanan no. But kani nga ato ang ginabuhat is for our students sa atong mga kabataan, in fact apil pong mga maestra mga katiguangan no, among gibuhat is naa sila chance and probability to kanang ma-save sila ba, and dili sila siguro maintimano kung nay mga hugno di silang lugar because they were able to duck, cover and hold during the shaking, and then natabunan ra sila sa ilang table. So that is percentage point nga pwede pa sila makasurvive during an earthquake. Kay ang isa sa amo ang gitutukan na is to find a percentage nga kamo kuan mo maka-survive mo in an earthquake, adto mo void spaces, adto mo ilawom sa table, dili table nga kaning table nga kaning kuan nato cork table, dali ra man siya mo katong sturdy table, dili pod study table no, sturdy table katong kahoy karaan no. So ambot unsaon nato ni kay wala na may kahoy ron, mga even the armchairs are kuan na plastic na no. So we will devise a way nga matabunan gyapon nilang ulo and they can still perform the duck, cover and hold by using books or bags nila nga naisod. Especially katong mga maestra nga nakadawat sa sweldo kay 15 ra ba na padong ma'am no. So baga-baga pa na ang ilahang bag ana nga matabon, makatabon ba silang ulo. Okay, thank you kay Ma'am Joy, Sir Alvin. Siguro balikan lang muna mo Ma'am Sir ha later on. And arita stays no from NSED, ari na punta sa human naman ang undas, but we need to know Ma'am Maria Aurora
Rayos, ma'am. Okay, Unsay ma'am. mga assessment nato karon sa niagi, sa nilabay nga undas, ma'am. Okay. Sa nilabay na tong undas, ma'am, we have deployed a total PNP personnel 2,278. Then, ang gi-distribute na siya sa different cemeteries sa Central Visayas nga naatay 414 ka mga samang or sementeryo nato sa ato ang mga airports, seaports, ug most especially sa ato ang bus terminals. Then, sa ato ang mga police stations, ma'am, dito na gikuha ang atong 2,278 sa 151 stations. Now, aside sa police stations na to, ma'am, nag-deploy po ta gikan sa ato ang regional headquarters. So, mo to nga gibahin atong personnel sa oras nga 9 to 9. Kung makita ninyo siguro ang ato ang taga-regional office na distribute siya sa diri na ay kareta, basta within Cebu City. So, sa atong assessment, ma'am, may gyud pag-ampo sa mga kalag ug sa mga santos, generally peaceful jud. So, mapasalamaton mi, ma'am, no? Dili lang kaming pulis ang naglihok ana. Apil pod ang ato ang mga stakeholders, most especially sa ato ang mga force multipliers or the BPATs nato. Og apil pod katong mga medical teams nato nga gikan sa other agencies. Og so far, manghinaot unta mi nga wala na sa sunod nga undas or kalag-kalag nato naara gihapon sila andam og tagana sa ilahang mga kamot og ilang volunteerism nga mo appeal sa maong activities. Ma'am, although generally peaceful man gyud ta, no, katong sa niaging undas, bisag ka ng mga ginagmay lang unsa may mga usual lang mga incidents nga dili ra gyud kay siya maka-affect gyud sa kaning pag ano sa mga tawo ba pagbisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga na sa cemetery. Ang sa karon, ma'am, is gi-strict bitaw to nato ang ato ang security nga dili to makasulod tong mga dons nato. So mga hait nga butang, hilabi na tong mga ilimnon. So wala gyud naghubog-hubog sa sulod sa samang. Kay once nga maghubog mao manggunay magpasingit dayon katong mga kusog nga mga sounds. So ginadili to siya. So naatay na confiscate diha pa lang sa entrance daan na confiscate na to siya. So sa mga ginagmay katong mga kuyapan, ginato na assistant to dayon kinaatay mga first aid. So far, ma'am, maura to siya. Okay. Pero compared sa last year, ma'am, ang last year is wala ba tay mga untoward incidents? Naato last year, ma'am, is katong mga kuot, ana lang, mga ginagmay nga kuan. Pero sa karon, ma'am, ang wala tay na report karon. So tungod siguro sad, ma'am, nga long weekend siya. So ang mga tao is nag-ulhos-ulhos na. Dili sa una nga usa siya kabulok sa pagbisita sa maong samang. That's in Central Visayas, ma'am, kanang generally peaceful gid ta sa Yes, Central ma'am, Visayas. sa Tibuok Central Visayas na. Maayo gyud na, no, nga balita stays, no, so meaning ang mga tao nag-amgo na sad siguro sila, no, kung unsay ila yung gi-follow ba kung unsay mga instructions po sa atong mga Walay kapulisan nagpabadlong. o wala na nagpabadlong. So siguro stays at this point in time, no, ubay-ubay naman gid ang na-discuss sa atong mga panelists from OCD, from LGU Talisay and from PRO7. Siguro we're opening the floor for some questions from our media friends. So sa earthquake lang, ma'am, for the record lang, unsa ka importante gyud like ang kaning mga trainings nga gihimo nato, especially sa nahitabo sa Mindanao nga grabe gyud ang kadaot nga ilang nahatag, and sa police pod, ma'am, like unsay matabang nila sa ingon aning nga mga katalagman. Thank you. Ma'am Actually, kaning earthquake mo maning sige gyud nato, no? Gisige nato hatag, no, sa atong mga constituency, sa atong community para awareness nila, no? Kay dili ta gusto nga bulagaon na lang ta sa tinuod nga kalamidad. So paghatag og kanunay nga drills and exercises, simulations, no, kaning mga education, information campaign materials nila, mahimo po na nila nga basihan nga sa ila pong pagpanganam mismo as individual, murag mahimo silang kampante or
ma-automatic na gani nila no nga naman ang among dako kayo nga nakita nga kausaban kaning eskwelahan no kaning mga bata nga no sila kay quarterly dili lang kay quarterly monthly magadrill ang school kay requirement po na nila gagmay lang gani nga tinuod nga lihok automatic ang mga bata maglinya day na sila going to the evacuation. So as against the kaning mga oldies, kaning mga matured na no, kay we try no mga drills with Sir Alvin kaning dagko kay diri no. Oh, ayo nila ni nato kanan din nga mga matured na working na mga kuan so dito na mo nakita nga wala complacent lang kung baga kamot may no. Unya pagka 2013 balikan nato na ay earthquake nga dako nga earthquake katong sa Bohol dito sila nagkapakapa mura sila kanang nibalik no sa pag zero kay nga naman during mga drills ila manggong i-take for granted no sometimes no ilahang drill ra ni wala na so mo nang gihingos ganato but we appreciate of course ang school kay sa pagsige nato perform nila sa eskwelahan ang mga bata mo automatic na gud siya no dako kayo og kalainan no i-compare nato sa mga dagkong tawo no ang pagdrill so mo nang kanunay diri nato makita pod ang ilang preparedness no ang ilahang action nga i-perform kay inigabot sa big one murag kuan na lang nila murag drill no nila kuanon mo automatic na sana sila kuan as against na what you kay ihatag nga exercises nila no murag dito nila murag bulaga sila ditong dapita. So, ang probability sa MCI mas taas, mas casualty incident compared to daghan kay kag practice nila, no? So murag mao nay nakita nato dihang dapita. Sa mga sa kapulisan, ma'am, with the help sa ato ang OCD, naagid sila gipakandak sa among training together with the Bureau of Fire. So, mao na, ma'am, sa bawat police stations nato, gipanangkamutan na nga ang hipe nato train po siya sa incident command system para kabalo sila unsay proseso unsay angay buhaton so mao na ang trabaho po sa mga COPs down sa mga barangay levels nga naay school to with the coordination sa atong Bureau of Fire magkandak sa na sila earthquake drill nga to sa mga schools nga naman dili man na pirmi natong maadto tanang lugar what if kung usa ka municipality maigo sa linog so at least mao nag-ingon ni ma'am nga ang mga bata aware na sila so mao na sa ato apod sa side sa PNP naatay naagyud tay monthly ana nila nga mag-comply gyud sila nga mo visit pod sila sa school o sa other nga mga agencies nga na coordination para sa maong mga kalamidad. Kung makita sa siguro ninyo ma'am sa amo sa kapulisan dili lang pod information drive. Kung gani kung makahinumdum ta katong linog nato sa Bohol ang wala na may rescue atong pagka kuan naman lang mga aftershocks retrieval operation. So mao na ang atong mga kapulisan pod train pod sa ato ang mga first aid then sa retrieval pod kabalo sila kung saon pod pag-retrieve most especially kaning ato ang RMFB or the Regional Mobile Force Battalion so mo na sila ato ang ginapadala dito og base pod sa dili lang pod linog ma'am pati pod sa bagyo kung nakahinumdum pod mo nag-deploy pod tag mga personnel ngadto sa Yolanda kay sila ang mas train para sa first aid at the same time o po na sa retrieval operation. Sir Alvin, sir, nakay ka-add, sir? Okay, nindot kining gihimo sa national government no isugdan nila sa mga bata because mao ni ang foundation sa mga bata even iniguli nila after the drill no when they were taught to what to do during earthquakes ila pud nang isulti sa ilang ginikanan kay mas maminaw ang ginikanan now karon bali na ang motudlo ang mga anak na no kay gihimo naman jud ning effort ron sa DepEd-SAD nga isud na sad na sa curriculum ang kaning ato ang mga preparedness and drills. Now I've been doing earthquake drills since 2005 kuyog pa may nilang Ma'am Joy no mga kompleto pa to akong buhok sa una. Now so much has been changed
since then nga nag-start mi ato and then karon. Kay sa una igo ra man nato tan-awon ang mga bata nga ni-perform sila duck cover and hold, naka-evacuate sila, nag-head count, and then gipabalik na sila sa schools. Now karon lahi na, nanay i-simulate na to. Naa na sila perform na to og duck cover and hold during the shaking, mag-evacuate sila, and then paus ba na sad natog shake, paus ba na sad natog ring. So kaduhaan aftershock during their kanang evacuation. So mo duck cover and hold na sad na sila. Then again mo stop na sa tong shaking, di balik na sad sila. And then during the course of that drill, naapay ato ang i-simulate nga na isa ka building ni collapse. So naay mga injuries. Yan ay isa ka building nga nasunog. So multi-agency jud kailangan ang mo respond. So sa una ang among drill is atong 2005 pa to siya. Ang makita nimo is just the students and the teachers doing the duck cover and hold and then nag-assembly. Now karon mura nagtinuod, nanay nagdugo-dugo, nanay nagsagit-sagit, nanay siya scenario. Nanay mga ambulansya and then nanay bumbero ni responde. In fact, ang among gusto gani dili na mo responde ang bumbero, ang sila mismo sa schools, sila na mo put off the fire. Sila na mo rapid extricate sa ilahang mga victims during the ilang evacuation, ilan natong dadon ng ilang mga biktima. And then they will be the ones to put up a staging area and a treatment area for their injured. Yeah, katong dili na pwede jud nila makaya, tawagon mi para i-transport sa ambulance. So in that way makita na nimo nga murag evolve naman day ang earthquake drill ron. Mura nagsalida, no? If kung gusto kay mo binlan man ako og kanang katong mo ang gibuhat sa Tabunok when we had our pilot sa dito sa Tabunok nga drill. And of course ang nakanindot pa jud ron sa national, wa gid na sila na nagka-miss out og tan-aw sa mga sa local kay since 2003 pa ko sa government, gitrain na mi ani nila starting from kaning collapse structure search and rescue, kanang pag-rescue nimo on collapse building, unsaon pagkuan that was a very expensive training funded by USAID and the national government sa National Disaster Coordinating Council pa to siya sa una. And then there are kanang bag-o na sa drone kanang giingon ni mga incident command system unsaon pag-manage. It's not skills nga action nga rescue but on how to manage the incident, how to manage the drill itself and how to manage the rescue operation. Now there is also this REDAS. Mao ni siya ang kanang appeal sa pagplano nato sa isa ka LGU kung unsay or how many people will be affected during an intensity 5, 6, 7, 8 until 10. So naana siya risk assessment and then kuan sad siya vulnerability assessment. So mao na siya ang daghan na kayong gihimo sa national nga gi-download nila diri namo na puno-puno na sa damong utok, medyo na kuan na sad mi no na lisod. So that's why this is to test the contingency plan na among gi-formulate para sa among locality. So ang kani siyang atong drill, I hope ang ato ang kaning public atong mga motorist mo sabot nga mag no entry jud me because there will be schools that will be evacuating sa road because walay laing kanang hawan. And there are schools nga pareha sa amoa na sa ACT wala siya grounds. They have to cross to East Visayan because nagmowa na sila and they will be kanang catered by East Visayan ang ilang evacuation. Now, there are also schools nga manglabang sa lain ato sa simbahan like sa among TCC and there are 3 schools nga molabang ana. Okay, so daghan mig challenge during the drill but I hope ang ato ang mga motorists o mga drivers musabot because dili rani para namo para sa ni sa ila. Wa sila kay ba sige lang anak apil anak. No? So mo na siya. Ay mo kabalaka, don't proceed diretso sa school nga kwaon yung anak because there is a reunification process ana sa iyahang guardian or iyahang parents nga mukuha. So dili na siya pwede makuha ra na nimo dayon nimong anak after a drill or after an earthquake.
naananay kuan ron gihimo ang DepEd nga na siya reunification kuan nila program or ila habang protocol. Stace, wala naman gid tay enough Stace. oras no na post naman gid ang 1 hour na to nga discussion. Siguro pangayuan na lang nato og closing statement statement, ang atong mga panelist ma'am sir kung unsay inyong advice or unsay inyong iawhag sa publiko no para regarding kung unsay nay mga calamities o si Ma'am Rayos unsay mga kinahanglan sad no i-prepare para malikay pud ta no so unsay mga kadaot ba so siguro unahon nato ang Public Information Officer o PNP PRO 7 Police Lieutenant Colonel Maria Aurora Rayos. Ma'am, Okay. So ma'am, nahurot na gyud atong oras no. Nindot unta ato apang discussion pero sa oras sunod ma'am iduha ka oras na ni. Okay? So humana ang undas. Christmas is coming. Giawhag na pod namo pag-usab ang atong komunidad. Hilabi na ang uso karon ang ato ang mga paboto. So sa paboto in town sa ulog nato sa 2020 kumpleto ato ang mga tudlo. So mao na po na gipahingusgan namo ma'am nga joint coordination and cooperation sa other stakeholders nga magkandak na pog inspection. Then I hope nga napatay sunod ani nga discussion kay para ma-discuss na po nato ug unsay angay natong pagabuhaton sa Christmas. But sa karon giawhag lang nato kay karon murag magsugod na og baligyag mga pabuto unta nga ang mga bata ayaw taon mo pamalit at mga dagko lang ug sa mga dagko pod ayaw pod patakag butang sa inyong balay kung asa kay ang sunog na pod uso ra ba kaayo maski human na ang ato ang mga summer but karon kanit-kanit atong sunog ug hilabi na nga bantayan nato na pod ato ang kanya-kanyang tugkaran kay uso Vermont so daghag kwarta ang mga katawhan labi nag bonus na so daghag kwarta shopping galore na pod iwas sa mangunguot, iwas sa akyat bahay. So, sugod na ang Vermonts. So, mao lang to on behalf sa amo ang Regional Director nga si Police Brigadier General Val De Leon, kami sa PRO 7, mapasalamaton pag-usab dire sa PIA. Daghang salamat. Thank you, Ma'am Au. Next, we have the CDRMC Officer of Talisay City, Cebu, Sir Alvin Satiliana, sir. Please stay safe no. I hope ang end result aning ato ang mga gipanghimo is for people to be safety conscious na gyud. So, ang safety lang gyud for your family and everybody kay dinha lang ta mag-start na preparedness will come sunod na siya when you are thinking about safety gyud. So everything you do, please be safe. Thank you. Okay, the last but not the least, we have the PIO of Office of Civil Defense 7, Ma'am Riza Joy Hernandez. Ma'am Joy? Okay, so before ta magbuwag-buwag no magpasalamat si Director Eugene Cabrera, of course ang akong regional director nga mo transfer na po na siya no to Region 1 maybe by December but sa iyang stint diri dako kayo kog pasalamat of course ang OCD kay dako kayo ang nabuhat po niya sa regional nga buhatan sa Region 7. So karong November 14 alas 9 sa buntag no giawhag ang tanan sa pag-join no participate sa kining gitawag nato nga fourth quarter nationwide earthquake simultaneous earthquake drill. So manghinaota nga tanan kinasing-kasing ni nila nga i-perform kay kaning tanan nga among ginabuhat para manisa kaayuhan sa tibuok Pilipinas. Sakto gina ma'am no. So atong hinumduman sir katong giyon ni Sir Alvin duck cover and hold lang gid ta Ma'am Hayes in times of disaster and good news pod Ma'am Hayes no kay generally peaceful gid ta karong undas Ma'am Hayes. Okay, thank you, Stace, no? So, wa naman gitay igong oras, no? So, sa ato lang mga katawhan natong gihawag, no, nga everybody's concern is ang safety man gyud sa tagsa-tagsa, di ba? Especially sa atong mga pamilya. And siguro mag-start sa gyud na sa atong household, no, nga kinahanglan magmatngon gyud ta kanunay. So, in behalf of PIE 7, AGIU 7, DYMR Radio Pilipinas Cebu, My TV Channel 30. Mapasalamaton kita sa atong mga panelists karong adlaw gikan sa PRO 7, OCD ug LGU sa Talisay City, Cebu for joining us today as well as our media friends no nga kauban nato karong adlaw. So hopefully kita-kita na pud ta
next week sa lain nga episode sa atong Agi UPI 7 Weekly Forum. So kini si Hazel Gloria ug kauban ako si Miss Stacy Marie Balaja magaingon sa kasayuran ang kaugmaran.